Mayo nga daw nga nagpaminaw ka ron kulan kinukong sulan. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubraw, Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Mylene, 27 anyos, minyo og may duha ka buok anak. Taga Buluangan, San Carlos City, Negros Occidental. Punto medikal kining akong suliran. Nabahin kini sa nahitabo sa akong dunggan. Aron niyo sabdan, sugdon ko adtong nagmabdus ko sa akong kamagwangang anak. Ingon ini ang mga panghitabo. Uy, maklaro naman day ng imong tiyan, Mylene. O ma, kay 5 kabuan na biya ni Kapin. Uy, di magpalabi kaon, ha? Basi mo dako niya ng batas imong tiyan. Maglisod niya kasimba ko pagpanganak. Sumbak ko taon ma, uy, palayo lang. Ay, maumang kaning gipahinom dumanta ka. Nga di ka magpalabi kaon. Kay mo dako po niya ng imong anak. Unya na napakan akong mugawas na. O ma, pero ma, palihog ra gud ko og tan-aw sa akong dunggan dapit sa tuo. Ha? Kaya naunsam din ng imong dunggan. Mura lagi og ni-action siya og dako ma. Naay ni burot. Ha? Siniborot god. Bibibi ko na, be. Tan-awan, be. Awa. Unsay mo nakita ma? Purot man tuod ni Mylene. May aksyog dako ang imong dunggan. Tungod lagi tingali nis burot ma. Unsa man ka nisa? Ay, humok raman sa hinoon. Oh, humog bitaw man no. Kung pislito na ako, mulubyok raman sad. Mura bag hangin ang sud ana. Ay lang na sige highikap. Kay basig mo samot niya na. Basig mawaaran niya na tingali. Eh. Oh, maayo unta ma. Kay babdos ra ba taon ko. Ipasubay lang ka tingali na to na og mananambal, Mylene. Ha? Kay basig, unsa na unya na ba? Magsige ra ba kag panlabas sa sapa bisin og mabdos ka na? Basin, binuangan ka didto. Uy, simba ko ka, George. Uy, naliman uri ka. Mabdos ra ba ko? Mao gani nga atong ipasubay tambalan. Kinabalakas ako alang sa atong unang anak. Ingnan tabitaw ka nga, ayon na bagsig adto dito sa sapa nga manglaba. Kay mabdos ka na. Manghadlok lagi ka. Na uy, tanan na lang uy. Magpasubay na lang tas mananambal. Uy, pangayo o pasaylo sa sapa. Unsan uy? Nagasa ka dito. Nakapuli ka og lingkod sa gilingkuran sa mga dili makita. George, nahadlok ko. Unsa may buhato na mo iyo? Maura kalcho. Papangayo og pasaylo ni asawa nimo sa mga dili makita. Ano niya muhiyos lang miborot sa iyang dungkan. Kay nagkasa kini siya. Ginoo ko, George. Gibuhat gyud namo sa akong bana ang giingon sa tambalan nga among gipasubay kun nganong murag ni burot ang tuo na akong dunggan. Nangayo kunuhay ko didto og pasaylo sa sapa sa akong nasad-an kuno nga dili makita. Apan, wa man gihapon ni hiyos. So kadadto, wa na lang sad ko nagtagda kay wa ra man sad siya magsakit og mag-oylap. After 5 years, nadungagan og usa ang among anak. Og sukad adto, nagkadako na gyud ang akong dunggan. Ilabi na kay mahago na ko tungod kay may mga binuhi ming hayupan. Onya. Adto ko, Mylene. Mag-ubra na ko, ha? Pag-amping ha, Dong George. O giandam na kung baon nimo, imong nakitaan? Oo, di na. Ang mga bata, ha? Oo, sige. Kanibahala nila. Dadon rato na ako ron, nagpangumpay na ako para sa atong kanding o baka. Pasensya na kaday, Mylene. Ikaw gyud mahag-og pangumpay alang sa atong mga hayupan. Kung sa akong trabaho man ko. Okay ra, oy. Sige ra, good. Madara man ako, good. Pero ayaw ba yung palapi, ha? Kaya mabugat unya ka. Mylene, pura lagi ni dako nagmaayo ng hubag si mong dunggan, day. Maklaro na di ay kaayo, ma. Maklaro na, uy. Pero, og akong iduot, ma, mura man siya og muhiyos. Pero, og ako laging buhian, mabalik siya burot, ma. Mura lagi siya hangin. Mura man kaghasangan, Mylene. Ha? Hasangan, ma? Unsa na, oy?
Mura kag isda ba nga may hasang. Tutuo na sa mama, ana. Anak ko patuho, ana, ma. Humana ba ako ni atong tambalan, pero wag din mamaayo. Karon na ba, sige na, lapad ako. Uy, kun mao, atong doktor, oy, ipa-check up na. Kay mura na sabdan ra masabda nimo. Uy, Magpacheck ako, doktor. Tungod ka sa dunggan man i-refer ta mo og ENT doktor. Para unsa man sad na, dok. Ug unsaon man ko dito? Posible i-ultrasound yun aron may bawan kung unsay unod o sud aning hubag sa imong liog. Unsa? Ang diagnose sa doktor nako kay cystic mass sa ear kuno ni. Need siya ipakita sa usa ka espesyalista nga doktor. Apan, wa gyud mi kapakita tungod sa kakuwang sa among kwarta. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, may hubag ang tuon akong dunggan. Apan mura ra og hangin ang sulod kay ug akong tuslokon mulubyok raman. Nagpa-doktor ko og usa ka ENT. Ang ingon sa doktor kay cystic mass sa ear kuno. Unsa may hinungdan ini? Ikaduhang pangutana, nagsugod ni diyang mabdus ko sa kamagwangan akong anak. Og after 5 years ni samot siya og kadako sa pagmabdus nako sa akong ikaduhang anak. Tungod ba kini sa akong pagmabdus? Dili na ba ko angay nga momabdus og usab? Ikatulong pangutana, dihang duhan ang akong anak, kapoy o pirmi na kong hago, kay niabag na ko sa pagpanginabuhi sa akong bana. Nagbuhi na ko og hayupan o kapoy kaayong pagpangumpay. Di sa ni tungod sa akong pagpangusog o bughat? Bawal na ba nako nga mahago ko og mga swat og bugat? Ikaupat og katapusang pangutana. Unsa may angay buhaton aning cystic mass sa ear? Aron mo hiyo siya ba? Maoperahan ba ni? Mga pila man pud kantidad nga among magasto sa operasyon. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Maylin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya sa bako, si Dr. Rene Obra makig-uban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal nga mga problema, akong partner Attorney Eileen Bathan, andam og tagana nga motambag sa inyong mga legal concerns, no? Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, ako ganay special mention ha. There is no health without mental health. Kanabita mo sa public or private organizations, ha, grupo-grupo, edi mga publiko man or mga pribado nga grupo-grupo. Kung ang inyong leader diha, inyong presidente, inyong chairman, drug user, porbida ka delikado. Mura mong isakay og eroplano nga ang piloto murag hinog na kayo nga ipada nga to sa drug rehab or sa mental hospital. Balo ba mo kung sa may tabuan yung sa katao nga ang iyang panghuna-huna di na normal, mag-hallucination ni siya. Meaning mag-imagine ni siya mga butang na madunggan nga busis, na mga puwersa nga mo nagkontrolar sa iyang panglihok-lihok. Delikado kayo. Biski adto sa airport mo dalon, basig adto mo Pacific Ocean ato i-dive ditong eroplano. Kuyaw kayo, why maying laki yan ha? Basta drug user, ako pa inyong kunon, pila na ka gatos o kalibuhan nga libo ka mga pasyente nga agi sa kong mga kamot hangtod karon. Dili good pareha sa wa mag-drugs ang dagan sa utok sa usa ka tawo nga nag-drugs. Yabag yun, yabag. Okay? Ang ato magtatampo karong adlaw, si Maylin, 27 years old, taga Buluangon, San Carlos City, Negros Occidental. Minyo ni siya og may duha ka mga anak. Suma na to sa bati ato nga sa drama about ni sa kining naay ko na mas sa iyang dunggan ba to, no? Ako lang yung paning kamutan, Maylin. Numdum na ko diya, many years back, no? Kami ni Bob Trinidad. Gikan mi og kanang Aroy, Bacolod City.
Nga ako'y driver, daghan mi adto. Land trip gikan diri sa Cebu ngadto sa Toledo, diha sa inyo San Carlos, all the way to Murcia, ngadto na sa Bacolod City nya back. Ako'y driver ato, ako'y gihimo na ng driver. nakapalit mi diha sa Carlos City og Bayawa, ha? Musta naman day mga taga San Carlos City, na? Wa man ko'y mainumduman nga mga taga San Carlos City, ako lang ning i-greet ning akong bagong nahimamat, no, diha sa may Bright Century Hardware sa may Lipata, Minglanilla. May gani kay diha si Ernie Baraga, no, intabang nako kay dapat gi-order akong panday nga di ko kasabot. Lamat day kayo nimo Sir Ernie Baraga, iyang gisulat ni mga membros yang pamilya, mga Baraga family nga taga Lawaan Uno, Talisay City, no? Si Celine, si Arnel bane, Neon, Early, si Arian, Christian, Denver o si Princess Erlin. O mga taga Bright Century Hardware nga taga Lipata, Minglanilla, si Gingging Salimbut, Rosalyn Ulan-Ulan, Maricar Makapas, Chow Hang ba ni? Sorry kaya, di kayo ko kabasa. Nisa Munsur, ug mga taga NA Shooting Range, may Garing Konsolasyon, ha? Nakabisita mi sa inyong shooting range. Mayong pagpaminaw ni Roxanne Mayol, ha? Unsa ka ni Boy Mayol, no? Ug siyang papa kuno na sa Argao nagpuyo, si Remedio Mayol, mga Mayol family, of course. Daghantang mga kailang mga Mayol, no? Si Nikki, si Nina, Ariel, si Ralph, ug si Campo. Kining si Alura, sorry kayo Alura, di na ko mabasa imong apelyido, ayos ang pagpaminaw. So, going back to our sender, Maylin, no? Unang pangutana ni Maylin, may hubag ang tuo na kong dunggan. Apan murara og hangin ang sulod kay ug akong tuslokon mulupyok raman pod. Nagpa-doktor ko sa usa ka ENT, ear, nose and throat ni siya, no? Specialist. Ang yun sa doktor kay cystic mass sa ear kuno na ni. Unsa nay hinungdan ani? Well, daghan, no? Bacterial, viral, ay mga dagang hinungdan nganong naamang kay mass. Ang mass manggod na tissue ang sod, tumor, murag gahi imong pisiliton, naapoy murag fluid, ha? Murag hangin nga ang imong kuanon hikapon humok siya. Murag bula ba nga humok pisliton. Pero ako yung ka-advise nimo, Maylin, please avoid touching or tuslok-tuslok na ng imong whatever nga problema da sa dunggan kay basig man samot tinaw nagka-infected, simbakog mo buto, kunya mo spread out ang kagaw dihang dapita sa imong dunggan, no? Tama tay mga gipang tawag nga otitis media, otitis externa, infection ni siya, no? Or kanang mga hinungdan ani, no? So cystic mass meaning to say fluid ang sodya, dili siya unod, dili siya kanang parehabag tumor nga gahi siya, no? So may bot pasabot na. Ikaduhang pangutana, nagsugod ni dihang mabdos ko sa kamagwangan na kong anak og 5 years or after 5 years ni samot siya og dako sa pag mabdos nako sa akong ikaduhang anak. Tungod ba ni sa akong pamnabdos, di na ba ko angay mabnabdos? Well, I don't think so nga related ni sa imong pamnabdos, no? Kung usahay manggod ang atong nutritional inonta concern, ang atong healthy eating habit, dili kayo prioritize mo, mahimo putang more vulnerable aning mga sakit nga ingon ani. Pero wala ni siya connection sa imong pamnabdos, no? Kay pila pa ba edad nimo? Bata pa man ka, 27 years old pa man ka, Maylin, no? Today na kumingon nga ayo na pagbuntis, no? Duha na man yung anak. Basi ganahan og usa ka dosina yung anak. Ayaw po. No, kanang kaya ra gud ninyong buhion, no? So walay connection sa imong pagnabdos ning problema sa imong dunggan, no? Ang sakto ang imong giduol nga doktor nga usa ka ear, nose and throat specialist, no? Naaman sila yung mga kahimanan nga mutan-aw diha sa imong dunggan kung unsay kahimtang, no? Kumingon siya nga iyang i-size or kukuhaon ng fluid diha, mas eksperto siya na bodyside, no? Kumingon siya paimnon kag antibiotic o something nga makakuyos, makakupos anang nagtubo nga cystic mass diha, i-comply lang, i-follow lang ang iyang isugyot nimo, no? Alright? So, sunod pong tanong. Dihang duha na akong anak, kapuyo pirmi kong hago.
kay niabag nako sa pagpanginabuhi sa akong bana. Nagbuhi nako og hayupan og kapoy kayo ang pagpangumpay. Di sab ka ni tungod sa akong pagpangusog o bughat. Bawal na ba nakong mahago o pagpangaswat og bugat. Okay raman na kay wa mo gitay choice ani no ning kinabuhi ha. Ni sikay magputa. Mamuhi tag kanding, manok, pabo, baboy. Okay ra na siya. Moingon bitaw na kanang sustainable ba para nga makatabang ta sa meat production, ha? Pero mo comply ka sa sanitary permit, ha? Naa kay problema aning mamuhi lang ka ana diha wala kay sanitary permit nakahasol ka si mong silingan, ha? Og moingon ang sanitary inspector nga wa kay septic tank ipa-close na imong kuan wala tay mahimo ana. Wa kay septic tank, hindi magkaut kag septic tank, wa kay source of water. De, ngita po kag source of water, na? Ngayon ka mga rasakag mga bugat kayo nga mga sudlanan sa tubig, di po tingali advisable, no? Kay mahago ka, binag ka ng medyo na kay gipamo sa imong lawas, no? So, nagay ko mo sa easier way to secure mga kumpay, mga imnonon sa imong, sa imong gibuhi. Kanding or magkumpay di mo kanding tingali or baka tingali no so be sure nga di ka makahasol sa imong silingan dia pud kay i-complain ka complain ka ug makahasol ka daghang langaw lain og baho mao na siyang problema so ngita lang tingali tag mga pangwarta nga way langaw way baho kadaghan diya makwartahan nga way langaw way baho Ikaw pat pangutana katapusan unsa may angayng buhaton aning cystic mass sa ear aron muhiyos siya. Well, akong balikon ang ear nose throat specialist nga doktor maoy expert nga ani, no? So depende sa giyan ning surgery procedure iya ba ning buslutan para magawas ang fluid ya or paimnon ra ba ka og antibiotic nga mukupos ni siya depende kung unsa man nakagaw nga naa diha no og nga pila man pug kahak kuno ang katindad sa magasto sa pagpaopera depende kung di ba ka sa pribado nga iinti o di ba ka sa government hospital sa San Carlos City no dutar ba ng inyong lugar patag kayo no nakamahinumdum ka ng San Carlos City ang inyong lugar patag tungod sa kapatag pwedeng makanegosyo pidikab kana bang banyak-banyak ba pero nga sa ubang mga lugar numdum ko dito ko Pagadian City na tong lugay ng panahon pwede ditong banyak-banyak kay natangason man dito sa Pagadian o ari baron sa mahaplag o asa ba diya nga mga lugar nga dili kayo even ang mga kalsada dili pwede pero San Carlos City nindot kayo yung lugar no patag nya peaceful no so regards niyo yung tanan diya hugang sinultihan diya dili pa man Ilonggo no pareha dag Cebuano so to Maylin og to millions og libuan nga mga maminaw sa atong programa kini akong suliran once